Abot tas ark-ark oh. Let's kontre. Ikaw pag-ilis na digto. Let's go ark-ark. Ato na abot na si ark-ark guys. Alas 6 na. Paghubo unya ang uniform ibutan na oh. Di man yung ikaw? Ari butan na drebe. Ibalik na sulob ugma. Na mo pay pag-abot ni ark ko. Alas 5 alas 5:48 sila namuhi. Alas 5:08 sila namuhi. Yes ko siya. Kapag ilis to ato dito ha. Ang bata tulog ganiha ay nagsige siya og kuan. Na natug siya gani karon nato bago pa siyang natug kay ganiha nagkiat ni sila na gani sa day na kiat kay ni silang duha ganiha karon natug siya bago pa natug siya niha nagkiat lang ni Amas Andre wa pa ni uli wapas na namuhi Amas Andre asa napaabot ka dito Andre man aman Andre kitsa man na dari Andre Oy, ang kanunod. ko pag-ilis dito na bago pang naabot si Andre ala namuhi gid sila jud dungan silang kuan dungan sila ni kuan niya nagbaiwas lang sila ba naguna si ark boji pag abot niya nag-vlog ko boji pag abot niya itarong na inyo ang kuan na inyo ang bag ha namuhi ng mga anak ni Chimchim anak lang Chimchim nga nang gipa-eskwela kana